Hey Hello Hello Hey Hello Hello Hey hello hello hey sam sam check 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 Hello, good afternoon. Kadungo, graba mo na ako. Among mga nakasulod na. So, le, pwede man yung sa page, i-channel. E uh, Dahil, Uniros, suwayan ko daw na ito transfer sa inyohang ko page. Kung sa uh, passport sa inyohang hanga uh, page, palihog ko na chat na. Or pwede na ba mo din Hindi, eh. pero di, ka-comment lagi. May man tatong kuan. Kaya makasulod raon ta. Sa, pwede makasulod sa video. sa page. talaga nga, tatos ang isita pang tarong, huwag muna Huwag Okay lagi tarong na ano So, relax lang kayo at kay ato sang gi-communicate ang president na ato sa BTL, no? Ah, uh. Day Hosana unsay unsay ko anday unsay kanang passport sa inyo hang uh, uh, page kay pwede na ko i-transfer didto aron makasulod mo sa video gyud nga maka face to face ta Day Hosana unsay. Ha. So relaxlah mudah Hello, Ma'am Ilby. Good afternoon. Ipa-accept. Okay. Wala, well, may invitation. God. Wala ni appearing invitation sa ako, ah. Sa pang check Okay. So, murag na solve na sa circuit, na. So <clears throat> just in a while we will start our uh, lecture. So we're just trying to fix the stuff here. Sige, may ang hapon na tanan. So sa tanan nga mga taga uh, Betel Circuit and I know some of you also are coming from uh, just my friends in Facebook because it is uh, open sa Facebook man. So shall we start our uh, activity o sa atong uh, pamalandong nintak takna sa kahaponon? So, mayong hapon natong tanan, mga igsoon, mga kabatanunan, kutob sa maabot, nining maong tingog. So, mayong hapon. no oh. So, mayong hapon ni Hana uh, Kina Flor. Beko na, no. uh, shout-out sa kuno mo. Aron, mabasa po nato inyong kuan Sige, kay okay. Aron. Hindi lang kung tamang, ta huwag ka mo nagdali, kung kaayo. Ako, niya po, mga alasayas okay. ng okay. simba ako. Sige, So, si Eric kami, omintado. So, Irma, mayong hapon po, Leb. So, mayong hapon, Day. Duha pa? Murang 11 na mo naka-view or 10. Sige. Then, then, then Okay, so uh, sa ato nga lecture karong hapuna. Daghang salamat ning kaigayonan sa ngalan sa uh, Beetle Circuit kauban sa Okay, so dapat si dapat note si Hana uh, kusana Kina Floor. Shout out sa among president sa CYF Beetle nga si uh, Unirose. So Ayong hapon. Salamat sa invitation pinaagi sa inyong mga officers sa Sir sa Betel o kuban po ni Reverend Roy o Rebelio. Pray na ba kadha, pray. Mura nakakita mga kuto ganina. So magsugod ta sa ato nga lecture, be type kuno no og one, kung okay na mag-start. So, type lang, katong type diha, type lang og one, or ready. Aron makatulinta. Okay, kung okay na ba? May muragang uban, wapasiguro kasulod. Sige, nabay di andiha. Okay, so na na si eh, koan, si Clear. Sige, so magsugod ta sa ato nga pagsugod, mag magaampo kita sa Ginoo. Labing balaan dalay gon og namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni na sa kahaponon. Sa imo nga paghatag kanamo nining higayon kauban sa mga kabatan-unan sa Bitel Circuit o sa tanan nga magasudong niining mao karon nga webinar. O Dios, ang imong balang espiritu mo unta maghatag kanamo og higayonan sa pagpanugkad sa among nga kahimtang o labi na sa among kinabuhi isip mga imong mga alagad. Uh, sa amo usab nga pakigharong nining bagong kapanahunan. kapanahonan ining tanan moy amo nga mga pagampo o pagpasalamat sa ngalan sa among Ginoong Kristo. Amen og amen. Sige, okay. mayong hapon sa pagkausap pa kanatong tanan mga igsuon. So salamat sa Ginoo og sa makausap pa akong ipadayag ang pagpasalamat sa Beetle Circuit sa pagdapit ini nga uh, kahigayunan aron magpamalandong kita sa ato nga uh, kahimtang karon, no? Isip nga uh, Kristohanong mga batan-on. So kondo na moy mga Biblia diha sa tapad ninyo or kaha sa inyong cellphone. So, andama lang po kay aron ma uh, hisgot to or mabatunan na to ang uh, atong mga hilisgutanan ni ining uh, hapuna. So, okay. Kadit sa kaya ako sang i- uh, full slide. Okay. So, <coughs> Ang git hatag nak na karong hapuna mahitungod kini diha sa isgotana ning new normal og partikular sa kahimtang sa kabataan unan karon ni ining ato nga panahon so siguro kitang tanan dili gyud nato malilong apektado ta ni ining panahon sa covid gani daghan man og resulta Unya kasagaran ang mga tao reklamo jud uh, gihapon no kay like for example karon natang hapon na na lubong dito nga uh, membro natong namatay akong gihimong um, example nga ang mga tao kay to amas uh, baklayon ang gi lagi kay to man ditong punoraria uh, his got sila nga ang reklamo nga ngano kunong layo so di man pud pwede isoder simbahan kay direct lagi kan sa hospital man no sa provincial hospital so dili man pwede kay uh, Roman. so for safety sa mga magsimba so dito lang sa uh, gihiyaan nya sige reklamo sige reklamo ah, ako na lang gijok og tubag ah, kita no puro ra gyud ta reklamo nga wa ta na malando nga naguol pa ng pamilya nya atong reklamuhan kay layo ta mo layo ta mo ato, anang asa ta mo makigdugtong mo bijel akong ingnan kamo kunoy suway kamo ipatay nya sila mo tambong di ba di jud na sila mo reklamo So mo nakapait sa tao kay kasagara nato reklamo nang reklamo ra Pisan ta. kitang tanan gani labi na ning panahon na pagsugod sa lockdown, di ba? Pagsugod sa lockdown ni Adtong March 16, 2020, ang mga tao nakurat. kurat onya sa pag lockdown pa ang mga tao nga usa lang ka semana, duha ka semana, pero sa realidad pila na kabuwan, no? So Magwalo na ang Uh, ato nga pakigharong ni ini so sa kabulan hapit ang uh, lockdown dayon nag-extend so ingon ana karon ang gihatag nga topic ko ni ining ato nga pamalan na sa kahaponon Christian youth in a new normal oh, okay so actually kung zoom pa ni uh, naaman unta tayo ikakuan nga PowerPoint pero din hindi manta ka attach PowerPoint pa na nga pag-agwanta sa lang mo sa kung naong o tanaw, Taong mga po na akong naong, pero sugo tag pinangga, maghihapon tas ginoo. Okay, so, uh, Christian Youth Fellowship or CYF in a new normal. So, na ining bahina, sa kahimtang nato karon makaingon kita, nga ang mga kabatanunan, sama sa kasagaran o sa kadaghanan, nakigharong usab, ug nakigbatok sa tanan nga dagan sa kahimtang o sa kinabuhi ni ining atong panahon karon. So tungod ni ini, atong hinumduman nga daghan nga mga pakigharong nga angay natong na atubangon. Sa pananglitan kasagaran karon nga gisagubang sa mga kabatan labi na sa mga estudyante, kining sistema karon sa pagtuon. No? Nga dili ta mo adto sa eskwelahan, okay unta. Pero ang problema ang mga signal o gawas ng signal ang ato pot nga mga pangload kung sa una, ikinahangla nato nga muantog yun sa uh, sa classroom, pero karon ang mga estudyante ron as kamutuhan. Nga naman, dili mang logway kabaw o baka, kung dili makig chat sa kabaw, o oh, sa kabaw, makik, uh, mo, mangita o signal aron lang makakonek sa requirement sa uh, mga maestra o oh, maestro. So, osa kana kada kong struggle, dili lang sa mga estudyante kung dili bisan sa mga ginikanan. Labaw sa tanan ang ato usab nga mga panginabuhi, labi na sa mga ginikanan o ka sa mga batan-on nga nagtrabaho na. Apektado usab o dili usab malilong nga apektado bisan ang atong espirituhanon nga kahintang. Daghang mga tao nga sa una sa wa pay covid, gyud mo simba. Sa dihat na ni COVID, nga lockdown na mangutana na pag naabay simba. mau pa ipangutan na ng oi simba ng di unta pasimbahon so tungod ni ini atong sabton ang dagan sa kinabuhi karon labi na sa kinabuhi nga batanon sige so ikaw karon nga usa ka batanon nakapamalandog og nakapanugkad ba ka sa imo nga kahimtang sa imong pagkinabuhi karon unsa kaha kung ingon ani kanunay ang atong kahimtang nga karon nalipay kuno tong mga dagkog utang na ang giutangan di man kaila kay naka face mask. Hmm. Pero nangagool po ang mga negosyante og up ug lipstick. Ngano man? Kay di na minister wag lipstick o di na minister make makeup kay tabunan man ang nao. Napay face mask, napay face shield. Okay. Dayon lain pagyod ang epekto sa face mask wa kuno ka di og covid pero nangatangkag pong dunggan kay sigig sangitan anang kanang uh, kuan sa face mask no kao. Tumawon na mga nagkog side mirror ano sa mga taon, Dunggan ba? Ingnon man side mirror. Sige, so atong sabton ang kinabuhing batan-on. Matod pa, ang kinabuhing batan-on makalibog. No? Pangutanas mga batan-on, naglibog ba sa ninyo kinabuhi? Nganong makalibog man? Tungod kay ang batan-on dunay daghang mga options, dunay daghang mga choices sa kinabuhi. Taliwala nining crisis nga atong gisagubang taliwala sa nagkadaiya o daghang hulagway sa mga pakigbangi o sagol sa atong kinabuhi, musugot tag sa di ang kinabuhing on nindot pero makalibog. Ngayon naman, nagtuok ka nga malipay ka ani, makakita ka rin musang usakabutang, may nang nindot lagi na, ganahan ko ana. Pag abot pa diri, ganahan po ko ana. ganahan ko ana. Unya, ang girequire sa ginoo, Moingon din, o oh, mo ni Imo. Pero moingon ko ng batanon. Ay, di ko ganahan, anak Lord. So, makalibog tungod sa kadaghan og mga pilianan. Pero sa kadaghan og choices sa kinabuhing batan-on, common nga realidad bisan ang kinabuhing batan-on piktado sa krisis sa atong panahon karon. Og diha sa ato nga struggle. Mao nga isip Kristuhanong batanon, atong panugkaron kung unsay angay natong na batunan diha sa atong tagsa-tagsa ka -tagsa, mga kinabuhi. Sa akong gikaingon ng makalibog ang Kristohanon nga uh, ang kinabuhi sa usa ka batan-on pero nindot, no? Nindot ko no ning kinabuhing batan-on. Mo manggani na Nabisan kadtong mga taong tigulang na, dili lang pud nato inog tigulang kay uh, masoko, masuko man lagi ng uban. Gusto gyud ka tawgon og batan-on pa, no? Bisan gani kanang mga tao nga uh, nang na ang tigulang bisag yukog maningkamot mo barog mo aron ingnong batan-on. Hmm. So, nindot ang kinabuhing batan-on kay nga naman, kung gusto ka sa kaka, katkat ka, kakatkat. Kung gusto ka dagan, mudagan. Kung gusto ka baktas ra, baktas. Gusto ka mo tambling, pwede makatambling pero ila kumpiyansa kay maugbok ko liog, mo nang pamparihaw niya mo nako, mo liog. So, pero kung arin na kuno ka sa katigulangon, ang mahitabo is dagha na lang ka or kusog na lang og hunahuna pero di na kayang buhaton. So mao na karon nga nindot gyud ang kinabuhing batan on, pero sa kanindot ni ini kung dili makabantay ang usa ka batan-on peligro. No? Peligro. So ang pagkabatan-on mao ang panahon diin ana aang unsa may na sa pagkabatan-on. Katong kung yun, no, kalibog unsa man ni? Ngano man ni? No? Dayon triple K, no? KKK ang naa sa pagkabatanon. on Motong kalibog daghag mga questions o diha sa diha sa pangutan na mao ang uban busuway gyud. Out of curiosity, musuway ka aning butanga. Mao nga sa pagsuway nimo Either giganahan ka or nasipyat ka, mauna nga daghang chances nga mafilior ang usa ka kinabuhing batan on, labi na kong dili ka maong maminaw sa panambagon sa mga hamtong kada mang magsaligta sa atong kalig-on magsaligta sa atong diskarte unya kining bag utang mo mo sakay mo, mu, mu, musaka diha sa uh, kahimtang sa mga pagkabatanon, on usahay di taganahag koreksyonan ta usahay di taganahag badlongon ta labi nagbadlongon tag mga tiguwang Yanohon ragtubag sa mga batan o mga tingwang da oroy sige introduce ng inyong panahon, panahon pang mampor. No? Lahi na ng panahon karon Okay. Ikaduha nga ke sa pagkabatan on kanang naa ang kaibog. No? ay ganahan ko niya. Oh, no? naapod unta ko ingon ana. No? So tanawa, magduwa og usa og ML ang usa pod ML gihapon. Oh, no? hala ML, hala ML. So bisag asa padong. Naa naga yuko anang uh, gadget cellphone tungod kay naa anang kaibog sa unsay mga uso karon pero ikatulok ka kay naa sa kinabuhing bataon ang kabalaka no? kabalaka basin walay makighigalan nako mao na nga kinahanglan mo sabay ko unsay uso kung mao nilang gibuhat masayop man or sa dili pero maoay uso sunod pug ko ani So, na itindensi ang kinabuhing batan-on ni anak, So kinahanglan buhaton nako kini aron isipon ko nila nga a uh, isipon ko nila nga kauban. Nga naman sa kinabuhing batan-on do na nang gitawag og peer pressure. Musugot mo sa di ang atong kinabuhing batan-on, may lang ato kay ni agi man pagkabatanon, on Daghan kay mga kahimtang nga masugamak ka sa usa decision making sa imong kagulingon tungod sa pressure sa imong makaubanan no pareha atong nabali hinoon ngano man ag iyang mga kauban kursonada man kaayo mulukso ato oh layo kaayo kay katong gadive dive sa dagat no ya kaayo siya wa kasuway, nga mo di ka mo o so napugos siya sa bisan kadok ni lukso siya kung sa nahitabo, wa siya ni Tugpa dito sa tubig, dito hinos bato. Oh, Mao Tungod kay, uh, ang nahitabo ni ini, lagi na pressure man sa mga kaubanan. Nabalaka ka, nga diha sa imong pagkabatan on, way mo dawat ni mo, o mo isip ni mo nga higala mo nang sabay ra nga sabay o sabay sabisan on sa bisan unsa nga uso sa kinabuhi. So karon sa inyong generation, pananglitan, common kaayo, unsa may nga sa generation ninyo, kamong mga naapa sa uh, tens, no? Uh, ikan sa, di ba ang CYF, uh, 12 to 30 months, sumala sa Constitution and Bylaws. So, gikan sa uh, 15 o 12, butang tanga 12, nga sa 19, early 20s, 21, unsa man nga generation. Di ba, kasagaran, ang uban mo ingon nga millennial na manggudron pero actually dili na siya millennial nga generation ang millennials nga generation amo ang nga generation kana nagidad og 30s unya mid 40s mo millennial ang inyoha nga pangidaron kanang uh, 20 below gitawag na siya og generation Z o manang uh, Gen Z no nga konsa millennials For example, sa among generation sa millennials, in terms of technology, doon mga informations, diha sa teknolohiya, sa, like for example, internet, doon mga informations, then kami mukopya, musundog. Pero sa generation G, ang generation G, dili na lang igo mukopya or musundog sa unsay na ang information sa, sa social media or sa internet, kundi ang inyong generation Creator na ko, creator. Nga naman, daghan mo, kabantay mo, nga sa inyong mga bisan sa mga requirements sa eskwilahan, kamunay pabuhaton o kaugalingon ninyong vlog, pabuhaton o kaugalingon ninyong nga video. Nga bisan ganay mga reporting video na. Pero sa among generation, dili. Ang amo agikan -ag pa mi sa typewriter hangtod na computer. Ako naka, nakasuway ko og handle computer pagka-college na. So, tungod ni ana di hagi ni mo ang kalainan akong balikon ang millennials sa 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 konteksto sa millennials in terms of technology in terms of social media na apat tong igo ra ka mo kuha sa mga information nga naagi provide sa social media or sa internet pero sa generation Z sa inyong generation kawas ay ka mga information, kamo na pud mismo nagcontribute sa mga information tungod kay duna na moy kaugalingon nga talento katakos sa pagbuhat niini. Dili pareha sa amu ang generation sa millennials nga ego -ra, mo mo adapt. Kamo adapt plus mo create. So mauna'y nay kalahian. So tungod di anak ni paspas ug ni samot ang competition sa kalibutan, sa kakusog sa kompetisyon na nato ang atong espirituhanon nga bahin nga alang sa mga batan-on ang trabahoon o ang buluhaton sa pagpangalaga diha sa simbahan himuon lang na kung wa kay laing lingaw nganuman tungod kay wa mapamalandongi wala magiyahi ang pagbalanse sa gamit sa teknolohiya social media Og ingon man diha sa mga information sa internet in relation kung unsao nato magpapalambo ang ato nga ministeryo diha sa simbahan which is musugot ta we have to engage social media and even internet or information. No? electronic informations so tungod ni ana mga kaigsuonan kong mga batan-on din higi nga sa atong panahon karon ang obserbasyon bisan sa usa ka pilosopo nga si Socrates ni ingon siya no oh, kay namdum mo nang panahon Socrates our youth today love luxury mo nay giingon ni Socrates ganawan papilion kuno ka be ikaw kuno nga nakadungog karon papilion ka unsay imuhang pilion nga gadget ang apple o ang cherry mobile asa man kapili? ay ba yo boleh apple juga nganoman social hmm. pero wakakabantay kung sa nang apple kinitkitan kana no Tanawang logo kinitkitan posibleng giud no. so cherry mobile di mo na lang nay dawato basta walaing afford pero ginatag ok, bang gani mas lamik gitong social okay ingon si Socrates they have bad manners so di mapudinon tinitinuod tanan pero sa mga sitwasyon ngayon ana no Okay. Ang sana yung Ang ingat sa inyo ni Ross. <laughs> Charotte, Lizod, if be a light. O, They have bad man, authority, disrespect for older people, children nowadays are, nowadays are tyrant. Why? Sa panahon, pagganit ni Socrates. Pero sa atong panahon karon mas nahimo ang tendency nga dool dool ini eh. nga namang tyrant man tanawa ang mga dula karon unya in relation po sa reality sa atong katilingban karon labi na sa buhol labi na sa inyong mga edad 20 years old below ang kasagaran nga cases karon nga kusog kaayo gawa sa covid actually dili ka, dili na kaayo ka hadlokan ang covid ang pinaka karon sa inyong generation labi na diri sa statistics sa buhol, Sumala sa akong nadunggan, ambot, uga pa mausob. Every week, dunay, ay mag-suicidal, mag-suicide nga batanun. No? man, tungkol sa kalibog, wak kasabot sa dagan sa kinabuhi. mahitabo, mahitabo niini. Bisan gani ang paggamit ni mo sa social media na ato mga influensya, like for example, mga dula. Kung sa manang imong gidula, friendly game ba na? No. It's a game of tyranny. Why? You have to defeat, you have to kill the enemy. And you have to be the hero. And for you to be a hero, you have to kill. Maunay ingon anak nga influencia diha sa kinabuhi. Kung dili ka kabantay ni anak, ang imong implications, no? Labi na nining inyong generation ron, generation Z. Nga gadget to gadget na lang. Unya ang tendency po sa mga ginikanan, tungod sa kabisi, unya dili sila gusto maglaag ilang mga anak, di magbarkada-barkada, gipalitan tanan gadget, computer, uh, tab, sa pa, cellphone, provided, internet, unlimited, o karon unsay na nahimo nga wa, ma-develop ni ini. Usas sa mga wa, o nekinol, nga development sa usa ka kinabuhi sa batanon, kanang iyang sense of socialization. Nga naman, wala na'y uh, taas nga panahon nga ang Osaka Batanon makakonek siya sa lain ng mga tao pinaagi sa maayong komunikasyon sa pagigsulti, pagsumbong o mga problema, pagpaminaw o mga problema, pagpamina o maayong mga panambagon. Nga naman, gadget to gadget, ra. Which is, unsay na sa gadget, pinatyanay. So, distorted ang imuhang mindset. Muna nga kung doon gamay nga problema ang tendency kay mo imong orientation di sa gadget, gamay nga problema kung di magwanta patay. Oh, mo magpakamatay. Influenceya kana. So, the si Socrates they, they no longer rise when their elders enter the room. They contradict their parents, chatter before the company, uh, gobble their food and tyrannize their teachers. Oh. So, in short, mahimo nga dali na kaayo ang pagsukol-sukol o baliwala na ang punto sa pagrespito sa pagrespito diha sa ato nga kinabuhi sa atong mga kabatanunan karon. Og mao ni nga kinahanglan atong i-emphasize ang ato nga pagka yo Kristohanong batan-on. Okay, So, nganong ingon ni ini man ang kahintang? Kini tungod sa influensya ng sangilad ng daggan sa panahon nato karon. Kung atong ablihon ng atong Biblia, tanawa ninyo sa Efeso 5:16 ngadto sa 17, no? 5:16 sa 17 nag-ingon, ayuha paggamit ang inyong panahon kay daotan kining mga adlawa busa ayaw kamu pagpakabuang kun dili pa rin nga masayran ninyo ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo no paning kamuti nga masayran ninyo ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo ayuha pagamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw ang pangutana karon sa mga kabatan-unan o sa tanan nga nagapatalinghog niini sa imong pagkinabuhi karon sa imong pakigdugtong Kaduktungan bagyod kaha kini diha sa paggamit no sa saktong panahon karon gigamit ba ni nato diha sa mao nga paagi no katungod ni ini uh, ato nga pamalandungan kining panambagon ni apostol Pablo sa pag-ingon. ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw busa ayaw kamo pagpakabuang kay usahay labi na sa atong panahon karon ang kinabuang mao hinuoy prove nga sakto ang sakto hinuon maoy kasagaran nga tili tuuhan paning kamuti nga masayran ninyo ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo so unsaon nato sa pagkasayod sa kabubuton sa Ginoo labi na sa atong panahon karon labi na sa generation Z no sa inyong pangilaron una angay natong lantawon nga kita dapat na ugmad o na umol diha sa pagbaton o pagtuo kaniya o sa Dios. Pagtuo. Faith is the primary criterion of becoming a Christian youth, especially in this time of ours. Labi na nining panahon sa niyo normal, no? So pagtuo ginaingon nga mao'y primary criterion of becoming a Christian youth. Dili lang sa kaning panahon kundi dili bisan sa atong kapanahonan karon. Pinaagi sa pagtuo makabaton kita sa atong gitawag og identity. Unsa may atong identity? No? Oh. Siyempre, batanon. Tibo, katilingban, daghang batanon. Pero ikaw doon nagyog kay identity mo, na gitawag ni mo, mo na imong brand. Mo, his gota og brand. Di ba, nakasuway na mo, ana? Nga, Ngano man yung mga tao, okay? unsa sa may uso ron. Labi nag kang mga area bisan asang long ron sikat kay na nga negosyo. Bisan hantun panahon karon. Unsa man nga negosyo nga pinakapaspas paspas o pinaka dali nya dugukon pud kanunay sa mga tao. Bisag mga tao ay kwarta pero makakita gadik tapok-tapok na anang negosyo ha, dugok yod. Be, unsa man? Okay, okay. Oh. Kanang okay-okay, ang mga tao, daghang mo og o okay ukay, nga naman, ingon sila, branded, barato. Muna gusto sa tao. Pero doon na kunoy tendency ang mga bulanon. Sorbe po ne, no? Sorbe po ne. Sa uban nga mga dapit, no? Sa uban nga mga dapit, doon mga tao nga hilig yod o kanang kuan. Uh, barato baratuhon. Pero ang mga bulanon, ginaingon nga hilig yung kuno og branded. O dili lang siguro na bulanon man, halos tanang mga tao. Kanabang, musulob kuno ka og branded nga sinina, murag madugangan ang imong self-confident. No? For example, lami kay ipakita-kita ang imuhang uh, pantalon, ang brand sa imong pantalon, Levi's, sa pa mga brand nga mga malo, Jag, no? Uh, sa panang uban. O, oh, dikis. Tindot kayo isuot. O niya, pina-insert pa nga ang insert mo abot na ilok. Sa ilo. kay lagi ar makita lang ang brand. So, kung sa mga babae po, so, nindot tong mga branded po. No? Kung sa pa'y mga, oh, di mo kung sa mga brand na babae. So, og ano'y punta sa sapatos? lahi gitong imuhang feeling kung magsulot ka og mga Nike, mga Adidas, mga Under Armour unsa sa padiha, kay lagi nindot man og brand. Proud kay ang tao kung branded ang iyang gigamit. So kung ingon ana ang imong mindset nga branded ganahan ka og branded, remember sa imong pagkabatan-on karon bisan nining panahon sa new normal padong tan new normal hinumdumi nga ang ginoo naghatag og brand ni mo. O, sa may brand ni mo, ka og ka o kristohanong batanon. Ang word nga kristohanon, maunay imong brand, isip batanon. Dili kaya anong batanon, kay kristohanon kang batanon. Nga anda makigharong unta og makigbisog tungod alang sa pagtuo kang kristo. It is your faith that gives uh, you a seal or as considered as the primary criterion to become or to have that brand in yourself. No? Importante kayo ng atong identity sa atong pagkakristohanon. Mauna, kay maumanay, imong brand, dapat imo nang barugan o imo kinabuhi kinabuhion labi na ni ining panahon karon. Maghisgot ta o uh, pagkakristohanon. Kanang kristohanon ta, dili lang sa sulti, kundili sa sulti yun o sa buhat no dunay usa usaka istorya na kadungog ni si Uban ani e nga usa UCM ba to ato ko ni mga UCM kay mga youth man, mga youth manirong ni Rong sige ah uh, e ingon didto nga ang papa ang UCM kanang way simba-simba no ang mama si WA perting aktibuha ang mga anak si YF perting aktibuha ang papa simba lag makinumdom nya kay e pugunog kahubog. karon na malandong ang papa, ang UCM, na ang iyang mga anak, pwede ang aktibo si YF, ang iyang asawa, pwede aktibo wa si WA, na konsensya na siya, ni Dool siya sa Pastor Bing, ang Pastor, tabangi ko Pastor Bing, ang ko. Yan, sa may gusto. Kining akong nga ron, Pastor, na ilhan ko nga perting palahubugan ako, na uaw na ko. So na uaw ko sa akong mga anak, na uaw ko sa akong asawa, kay Murag Akura, yung lahi, muna nga tabangi ko, mag-usab na ko, mag na ko. Di na maghubog-hubog. Tabangi ko pa sa so, pasabta ko niya. Bunyagi ko ka. Bunyagi ko usab. Pabunyagi ko siya usab. O niya, alis di ako nga. Okay. Uh, pero aron makomfort siya, agay uh, buhat, ka. Pagisunod pastor. Tawad so, man. Ang iyang nga ko nga daan, butang talang, primitibo. I hope, wapoy primitibo nga sud ongron ron. No? Okay. Indonesia. Bunyagi ko, Pastor. Okay. Kaya pila kabuwan nilang sisyon sala, pasabot sa mga doktrina, baruganan, sa Biblia. O mo na, o ready na ko, Pastor. Nga magbag o. O man, gibuhat, lipay ang asawa, lipay ang mga anak, kay si Papa magbag o na. Kaya lagi, barugan niya ang iyang brand ng Kristohanon. So, paghuman og pag o bunyag, na, ang, nagbunyag pa, ingon na, ang Pastor. Sige, ang imong daan nga ngan, primitibo, ngan sa UCM nga palahubog og bisyoso apan karon Kristohanon ka na. tinuod kana ka na, Kristohanon ang imong bag-ong ngalan David na oh gikan sa primitibo na himong David okay so dili na ka magbisyo kun dili mga lagad na kang matinud-anon sa Ginoo pakpak mga tao. oh hastang pamilya pag-uli pasbay wa pa man to pila ka mga adlaw Giablihan niya ang yang kabinet nga tuwa dito tanan niyang mga ilim nun. Giobserbahan sa asawa o oh, nabag-o oh, na bag yun. Gipanguha tong mga pundo ng mga ilim nun. Gipang sipitan din hisi iyang kanang mga gingi sa tudlo. No? Oh, one, two, three, four. One, two, three, four. Wal kabutilya niya ang talang lungnik. Iyang gidala dito sa gawas. No? Napay sulod. Ingo na sawa. Ay, salamat. Ipanglabay na yun niya iyang ilimnon. Oh. On sa gibuhat, dito gihumol sa tab, sa gawas, gipuno sa tubig, o dito siya nagbunyag. No? Nagsirimunyas ang maong amahan og miingon. Ikaw, Imperador Light, ikaw may nakapahimong makasasala o makaulaw sa kinabuhi ni Primitibo. Pero si Primitibo, karon Kristohano na, o bago na, o sana siya kadabid. So karon ikaw, Imperador Light, bunyagan tika ang imong bag-o ngalan orange juice na ikaw moy imnonon ni David meaning maura hapon, ngan ragi ilisdan. pero ang tinuod nga brand mga igsuon sa imong pagkakristohanon dili lang nang nahipatik unsay naa sa imong gisuot unsay naa sa nahipatik sa imong pagkatao kundi dili ang imong brand nga kristohanon nakasilyo nakadikit ka na diha sa imong kasing-kasing basi sa imong pagtuo sa Ginoo so ni ana ang pag-angay kitang makigharong kung unsaman ang mga nahimong kaaway batok sa atong pagtuo sa kasamtangang panahon Una, kinsaman ang atong gipakigharungan karon. mo ni unang pangutana, no? Kinsaman? Una nga pamalandong ni ini. Kay kinahanglan batukan ato, barugan nato ang ato ang brand nga Kristohanon base sa atong pagtuo. So atong pakigharungan kini nga mga kaaway sa kasamtangan atong panahon karon aron makalahutay ta ning panahon sa new normal. Kinsa kuno ang angay nato pakigharungan? Una, ikaw batok sa imong kaugalingon. You versus yourself in Christ. Ang imong daang kinabuhi o ang imong kinabuhi nga naa kang Kristo. So, mao ni una na tong pakigharungan. Ngano man, kay kung ikaw lay magbuot, kung ako lay magbuot, ang akong kaugalingon gusto, ang akong gituohang makalipay nako, na ako, akong sundon. Pero ang usa ka kinabuhi nga nahimong branded pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Kristo so nga giula iyang dugong nga giula ibabaw sa cross ug atong gituuhan nakatisok diha sa atong tagsatag sa kamang kasing-kasing mo nang mainta ni ang kunta nga ako ingon nga iya ni Kristo ang imong self ang old self ang iyang gusto ang kaugalingon ra gyud self-centeredness samtang ang self with Christ there is that commitment to obey what Christ expected from us. No? Meaning, akong kikompromise ang akong kagaling kagustuhan, o ang kagustuhan sa kinuo, maoy sundon. No? Mga bitaw na giingon sa itong ginong Iso Kristo, yung himplo sa pagampo. Matuman ang imong pagbuotin na si Yuta, ingon man sa langit. O bisan kadtong panahon sa iyang pag- sa iyang pag- uh, ang sa sayang na nang pagkatong gitaral siya pa doon siya dakpon, no? ang iyang pag No? Kung ako lang yun, ta, pero imo man pagbuot. No? Imo ang matuman. So kanang dependent ta sa unsay plano o kabubuton sa ginoo. No? Kay parihara na sa usa ka batanon nga nanguyab oh, kining mga amot ning atong mga officers bayo murag kining mga edara, na nagyud pud ni mga uyab siguro no? O yung usap pa na spare pressure, kanang inyong edad, huwag mo ingon din, gani ganit uyab, ino, pubriha po di mo, oy. So, per pressure mo na, pressure on ka, mga manguyab lang yung garo, hindi ka inong pobre. Or, ogwa kay uyab, ino, hindi ka maot ka. No, that, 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 that's, that's not the, di kanang ko, ano, it's not necessary nga, ingon, ana. So, depende na sa imo. It's your choice, sa imong kinabuhi. So, karon ingon ang, usaka ka, kanang uh, CYF, Nasa'y siya uyab, di kuno kayo guapo pero buutan. Kanya kay ang iyang mga amiga magsige mga pagpanaway. No, nga, sumunin so, uyab, uy, di mo mo parisun. risun. Uh, pagpanaway. Muna, ampo siya sa Lord. hatagi ko, o ti Lord, o siya bagi will ni mo para nako. Kasi mo na ampo. Lord, hatagi ko kung siya bagyod ang imong will para nako. Sige, ampo. One time, nag-away man. Pag-away panila, nila, ingon ng babae, mo na ni opportunity nga gipakita sa Ginoo nga di gyud kami, ha, Gibuwagan. Pila istorya buwag. So Todman man pagkasunod buwan, naay kauban, no? Nai kauban bag kauban or classmate bagaha. kaha. Uy, guwapo. Karon nang uyab man. Sa previous ka uyab gadi guwapo pero buutan ra. Ingon dayon, Lord, hatagi ko og timailhan kong siya bagay kabubuton para nimo. Sa dihang nang uyab ang gwapo, kasugtunon naman si Kayo ni Ampo siya kinuog Lord, please, kini na lang, pi. kini na lang. So, usahay ingon anak ta, which is, mag-ilog niya po ng atong self, ang atong kagustuhan sa kaugalingon, o diha sa atong pagkinabuhi, paggamit sa atong kinabuhi, ang atong kaugalingon, in relation, diha sa plano sa Dios pinaagi kan Kristo. No, mo nay pinaka bugat na kaaway sa atong panahon karon ang atong kaugalingon. Mao bitaw ng uban nga Kada minta nga sobrang bilib sa sarili, it's a sign or a symbol of idolatry, worshiping idol. Kinsamaay imong idol, ang imong kaugalingon, kanang sobrang bilib sa sarili. Kada success niya nga mahimo, ay, ako na good ni, no? Ako na good ni. Ya pa na dayon. So, lisod kayo na nga pakigarongan. Sa 1 Corinthians 19, nag-ingon diha, wala ba kamo nasayod nga inyong lawas templo sa Espiritu Santo O nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kon dili iya na kamo sa Dios meaning to say if we confess nga pinaagi sa pagtuo na connect kita diha sa grasya sa Dios iya na kita ni Kristo, so kay iya man kita ni Kristo, siya na ang magbuot o dili na kita mo magbuot sa atong kinabuhi So mao na gipadayag ni Apostol Pablo. Sa Galacia 5:16 usab, 19 ngadto sa 25. Nagingon diha, "Paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw patumani ang mga pangandoy sa tauhanong kinaiya." Ang espiritu mo'y naghatag karatong na kinabuhi, busa siya usab ang o nato sa atong kinabuhi. Pareha ra gud na. Kaya ang ginuuman dai mo'y tinubdan, so siya atong saligan. Pagdili dili ang atong kaugalingong katakos. So, angay na natong batunan sa atong kinabuhi. Ikaduha natong angay nga pakigbatukan. Ganina, makigbatok ta sa atong kaugalingon. Ikaduha, makigbatok ta sa kalibutan. Sa Roma 12.2, dos, nag-ingon diha si Apostol Pablo, Ayaw ka mo pagpahiuyon ni ining kalibutan, ha? Kundili, ipabag-o sa Dios ang inyong panghuna-huna aron masairan ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit ug makapahimuot kaniya unsay anaa sa kalibutan sa atong panahon karon labi na ning panahon sa pandemic unsa may naas kalibutan kalisdanan kalisdanan sa panarbaho panginabuhi mao na nga diha sa pagpaningkamot diha sa pagpanginabuhi kasagaran nga uh, common denominator karon sa katilingban ko no panlimbong manlimbong aron maka makabintaha aron mauna niya ang iyang kaugalingong tinguha o aron mauna niya ang iyang kaugalingong panginahanglan mauna nga ang kalibutan kanunay ni sa tao pagpahilayo sa Dios apan ang Dios kanunay nagtawag sa tao sa pagpaduol kaniya Og tungod ni ana nga kahimtang usahay atong i bulag ang atong pagpaningkamot o ang atong pagpangalagad. Daghang kahimtang labi na sa kinabuhing mga batan-on makahuman og makapasar, makatrabaho sa wala pa ni ana sa estudyante pa sigig ampo sa Ginoo, aktibo kay simbahan, aktibo kay CYF. Nga naman, kay wa pa may gikabisihan. Hmm. Aktibo kayo, mao ni ha mga officers og sa mga uh, sakop sa CYF. Oh, tinod tinud ni, yun eh. masuko mo na ko anong istorya ha. Oh, mailhan na nato, to. Kaya wak naman po sunod. Oh, pero mo ni usa sa angay niyong bantayan sa inyong kinabuhi. Realidad ni. sabatanon pa, sa estudyante pa, okay. na panahon sa simbahan, pangalagan. Pero karon nagkaanam o kadaghan ang requirement sa eskwilahan, kalimtan na po ang simbahan. So, bisan gani ang mga function sa of officers din na magkadimaw sa tungod kay dili lisod pagbalanse, pagmanage sa time. So karon, sige gaampo nga makapasar. Okay, makapasar na, nakapasar man so nakagraduate. Pag graduate mo ingon na pod pastor, tabangi ko gaampo kay nga naman, mo board exam ko makapasar unta ko. Di lagi ko makalimot sa simbahan pastor kung ipahigayon lang Ginoo. Oh, na mga panaa dingon ana. So karon, ah, syempre ang mga pastor mo ampo jud kun na. Okay, gi ampo. Nakapasar. Okay, pas paspas kay bahan. No, ngalagad bisag unsa activity na ah. Oh, bisag tigom sa UCM, sa WA, tambong bisag si WF bitaw. Ah, joke <laughs> No, nga karon Ampo na po, Pastor. Tabangin ko, Ampo, Pastor. Ano naman? Maka-item unta Orma dawat madawat unta ko sa gi-applyan. Or ma ma makalusot unta ko na yung kung gi-process. Ampot na pod, karon gihatag sa Ginoo ipanalangin. Pipila na ka di na makit-an sa simbahan. Ganaman, naman, pangumusta sa pastor o sa pangakauban sa simbahan, uy, kumusta naman ka? Wala naman ta nakita, lagi busy. Ang word nga busy mau na gigamit sa atong panahon karon nga diin dili ta makalahutay sa atong pakigharong sa kalibutan. Diha sa pagpanarbaho atong gigogol ang atong taas ka panahon pagpaningkamot versus sa atong pagpangalagad. Dali kayo ta og memorize kay nato kanang Mateo 6:33. Sige ngon. Una pagpangita ang gingharian sa Dios ang pagmatarong ug ang tanang mga butang igahatag ra ni igadog ra raon niya. Dali kayo memorize on, pero sa application sa atong actual nga pagkinabuhi nahimo bang giuna pagpangita ang gingharian sa kasagaran last option ang Dios which is the wrong formula of following uh, nga diha sa atong dagan sa pagkinabuhi so tungod ni ana lisod kaayo alang sa usa kabatanon on nga makigharong o makigbatok siya sa kalibutan kung wa siya sa mga gi-offer sa Ginoo kay tungod lagi labi na sa atong panahon sa kalisod karon Grabe ang pagpanlimbo. No? O niya, diskarte sa kinabuhi, diskarte sa kinabuhi, ang tintasyon o guban pang udiyong sa dautan o sa yawa, mo'y makapaluya nimo sa imong pagtuo. Labi na sa kinabuhing on Kaya ang tintasyon sa kinabuhing batanon, lami kayo. Mabito na giingon nga na pug palumalumag panintalo gwa lami. So kasagarang tintasyon siya lami gyud kay kung sa una ang atong mindset ug moingon ikag ang satanas o ang yawa ang dautan og bigag be eh, hulagway si satanas o ang dautan mining ka ah, puwag so ah, mata kunya nag kuan kuno nagda kuno ang nay kuan nga tuloy sima mo manay mindset sa karaan. pero karon ang yawa nga nagsigig panintal sa usak ka batan-on nagdala-dala sa tintasyon O'y dili ng ingon anak nga kahadlokan, nindot. Mauna nga dali kayo linglahon ang kinabuhing batan on tungod kay nindot ang gitanyag sa kalibutan. No? Nindot kaayo. Pero makapaluya kanimo sa imong pagtuo. Mauna nga kinahanglan ka nga kamaota mo diskarte o ang sakto nga maayong diskarte sa kinabuhi. Unang-una, the starting point sa usa ka kinabuhi nga maayo mo diskarte nga ang imong kinabuhi naagyud sa Ginoo. No? kay ligon nga relasyon sa Ginoo pinaagi sa atong Ginoong Kristo. mo man atong giila, mo ay atong gituuhan nga pundasyon sa atong kinabuhing Kristohanon labi na sa kinabuhing batan-on. O diskarte kyo diskarte. Dili ni madag binulok o bin, bin inutok or kanang kuan gamit gyud ang atong pagtuo. Kaya basin og magsalig ra atong mga diskartes kinabuhi, basin mapareha tas istorya sa usa ka mga duha ka classmate nga bulok kinabulukan o kinabraytan, no? Kinabulukan sa high school o kinabraytan sa high school. Pag reunion pa dito sa lang eskwelahan, ang kinabraytan taas kayog naabot, no? Profesyon. Ang kinabulukan, ato uh, hapon sa uh, panagat. Ya yeah, sinugsugay man lagi pag high school, Diskarte na o pakitang gilas pod ang gituuhan nga perting brighta. nagpakilang, nagpakitang gilas, kung saan may iyang gibuhat. Ang iyang gibuhat, iyang gihagit tong bulok kayo. Eh, dali, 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 kumusta naman ka? Eh, ah, hey, okay, Paubos lang intong bulok mo lagi po taon. E, pero nag -eye glasses. Ang, ang glasses taas o grado, pero nagsuot. O oh, perteng grado. So, nahitabo, ingon na tong bright. Dari, magkuntis contest taro, malingaw ta? Ano man Magquestion question na nang serta. O di ka katubag, yung gina ng bulok, o di ka katubag, mubayad ka na ko o Okay? Sing, pesos lang. O di ka katubag sa akong question, ingon ang bright, o di ka katubag sa akong question, mubayad ka na ko singko pisos. Iya yeah, pong ng bulok. O di ko katubag sa imong pangutana nga rin ako, bayran 1,000 kada sayop nako, ko. Salig lagi siya, peting bright ah. Huna-huna sa bulok. 5 ray akong ibayad nya siya masayop 1000 ah, sige bahalag bulok ko sige sokol ko ah, basta kay kahibaw kung lupig kun imo daan okay unsay um, na hitabo ingon dayon siya Sige, ikaw una pangutana. Ingon ang bulok. Ngatos bright. Pangutana ang bright. Ingon na yun siya. Kaya kahipaw mang bulok, yung kaikmat. Ingo na yung bright. Sige. 1,022 times 87. Hutok-hutok ang bulok. 1,022 times 87. Ikaw siya. 5, 4, 3, 2, 1. Wak ka answer. Okay. Bayad 5. Ingon ang bright. Bayad 5. Uh, kuot ang mapailubon ang bulok sa iyang 5 pesos o hatag na tos bright. O, bayad. Ingon na po ang bright. Sige. Ikaw na po ipangutanan na ako. Kahit tubago na ako. Ingon na yung bulok. Sige. Ang akong pangutanan Unsang mananapa nga kung mulupad upat pa ko pero kung mutog pa usay tiil. Utok-utok siya. Ano sa may mananap, mulupad, opat pako, pero mutog pa o saray tiil. Tukotog siya. Yeah, counting bulok. Five, four, three, two, one. Wa katubag. Hingin siya, ah, wa ka katubag. Ah, dari, one thousand. Ah, hatag ang bright of one thousand. Ah, why bagot-bot? may sabot. Okay. Ingon dayon ang kuan bright. Sige, ako na po ipangunta na. Sige, Pangutana. na Confident na kayo. Kaya nag one thousand kikubtan. Ingon bright. Sige. Unsa may tubag adtong imong pangutana nako? Munay akong pangutana. Ah, oh, pinatuhom og bulok og pinakuot siyang bulsa mig um, dai singko. Kay wa po ko kahibaw say answer ato. Oh. So karon, bulok versus bright. Pero sa diskarte kinsa may nalupig, Ang nagtuong bright siya. So mo nay kung giingon ayaw pagsalig sa imong kaalam kinaatman ug unsay imong naabot kun dili sa ang Dios nga nahimong mahimong partner sa imong kinabuhi sa pakigharong nining kalibutan na din ang kalibutan puno sa lipat-lipat og tentasyon o diyong sa daotan nga makapaluya kanimo labi na sa imong pagtuo Unsay angay batunan nimo diha sa maong pakigharong mao nay giingon ni Apostol Pablo sa Ephesians 3:18 Ingon diha Busa isulob ang tibuok armadura sa Dios aron makasukol kamo sa inyong kaaway ug wala sa walay paglunga hangtod sa katapusan. Una nga gi-emphasize dia angay batunan nimo sa imong pakigharong nining kalibutan na karon labi na ning panahon sa new normal isip Kristohanong batan-on sa imong pagbarog sa imong brand nga Kristohanon bakos sa kamatuuran. Belt is a sign of active duty. Mabitaw ng mga army, mabitaw ng mga security guard, kung wala kay bakos o gwa, nakalimta ni mo na bakos, lausi ka. So, bakos sa kamatuuran. Belt is a sign of active duty. Ngunit nagingon Sa so, Juan 14.6, si Jesus ni Padayag, ako ang dalan, ang kamatuuran, o ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan, gawas kon pinaagi ka dinhi ako. nga ang kamatuuran, na alamang nato, mabatunan, o makatunan, pinaagi kang ginong Kristo, so o kay diha lamang kaniya, makakaton lamang kita o makabaton kita nining bakos sa kamatuuran kung ang atong kinabuhi anaa kang Kristo. Ikaduha, sa lipod sa dughan, display, no? nga mao ang pagkamatarong. No? nag giingon ni Apostol Pablo sa episo. Dugang manini sa Roma 1.17, ingon siya, kay sa Ebanghilyo ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao o kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan sumala sa konsulatan ang gimatarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo no so ang pagkamatarong ang pagkamatarong isip sa lipod sa imong dughan kay ano man sa mindset sa soldier sa ona syempre naa ilahang tanan nga mga uh, hapin sa lawas aron di sila ma kung panahon na sa pininsingay na ang importante nga breastplate sama sa gihulagway na Apostol Pablo ang pagkamatarong. Ang atong kinabuhing gimatarong pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Ikatulo, ang sapatos sa kadasig sa pagsangyaw, no? Ang pangutan na karon isip mga Kristohanong batan-on, madasigon pa diha sa atong tagsatag sa kamangkasimbahanan, sa atong pagpanginlabot sa pagsangyaw sa maayong balita or awkward ba alang kanimo o sa on nga mauban ka sa hugpong sa mga kaubanan diya sa simbahan nga nagapanangyaw sa pulong sa Ginoo no <coughs> so awkward mubati usahay. usahay unya bisan gani magdarag biblia mo ingon dayon a ah, mura magpastor nya katauan ato pa katauanan gyud ning pastor no pero hinomdomi nga ang pagsangyaw sa kamatuuran uban ang kadasig usak ini kapag mandato satanan tanan nga katauhan nga ni angkon o Kristohanon. Kita bisan sa mga batan o mga di ko Bisan ganit pag leader na simbahan, di musugot, kaya di kamao. Kung saong pagkamao ha, o di pun musugot, o di musuway. No? Makakaton lamang ka kung ikaw mangin labot ni ini. Unya, kana mo ingon nga di ka mao muwali, makatunan na ng pagwali. Pero maura ni inyong hinumduman, mga batan on, arundi mo mahadlok. As long as doon na kasinatian sa pagkamaayo sa ginoo, kamaog yung kang muwali. Una, imong isugilon on sa imong kasinatian sa pagkamaayo sa ginoo dahil imong kinabuhi. No? Mamanggani na nga sa Roma, Jesus si nag-ingon pagkatahom sa mga tiil ni atong nagwali sa maayong balita. Kini nga pagpadayag sa atong panahon karon ang sapatos sa kadasig sa pagsangyaw, kadasig batok sa kaluya kaysa atong panahon karon daghang mga katawhan nga naluya sa bisan unsang aspito sa kinabuhi. Kakogi batok sa pagkatapulan. Ganaman, na naanad ng mga tao sa ginalagligid-ligid. No? Namimro na sa pahamis. Nangahamis na lang lang lantay sa gigligid niya reklamo nga lisot. Og, sa pagbaton, sa pakigsaad, batok sa pagbaliwala sa mga buluhaton sa pagpangalagad. Ibutang sa atong hunahon nga kung kaha ang atong mga pag-ampo sa Ginoo ibaliwala lang niya. Unsa kay may tabon ato? Walang wala ta. Ug wa gyud kapuslanan. Pero ang Dios nagtagad, ang Dios sa gihapon nagsangkap taliwala sa atong kalisod, mo na nga angay na atong batunan sa atong Kristohanong pagkinabuhi, ang kadasig batok sa atong mga kaluya, ang kakugi batok sa atong pagtinapulan, ug ang pakigsaad batok sa pagbaliwala sa mga mulukhaton o taha sa pagpangalagad. Ikaupat, ang gi ni Apostol Pablo, ang taming. No? Ang taming. Nga mao ang pagtuo. Ang taming gikinahanglan diha sa pakigduelo sa away sa pagtuo o kinabuhi. Nga naman, nagkinahanglan kita o taming aron dili kita ma ma maigo sa mga odiyong sa dautan. O ang gipadayag ni Apostol Pablo nga taming nga angay natong batunan ang taming sa pagtuo. Sa Episo 1.19, nga to sa 20, gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa gahom sa Diyos, nga ania ka nga nagtuo kaniya. Kining gahuma, nga ania ka gigamit niya pagkabanhaw, pagbanhaw ni Kristo o sa pagpalingkod kaniya sa iyang tuo dito sa langit. Ikalima, kalo sa kaluwasan. No? Kalo sa kaluwasan. Yan naman, pagambit sa kaluwasan nga gitanyag ni Kristo alang sa tanan. No ni giingon, ikaw igsuon sa imong pagkabatan o sa bisan unsa man karon, pinaagi sa imong pagkigrelasyon sa Ginoo, nakabaton ka sa kaluwasan, dili lang igo nga aron ka makabaton og luna sa gingharian sa langit. Kon dili, gihatagan ka sa Ginoo kaluwasan, gipasig-uli ka niya gikan sa imong pagkapakasala sa aron mamahimo kang instrumento sa pagpasig-uli usab sa uban, pinaagi sa imong matinud-anon nga pagsangyaw sa kamatuuran mahitungod sa Kristo nga nahigugma sa kalibutan. No? Muna nga sa atua sa UCCP, ni ang kunta nga iya ta ni Kristo, dili sa mindset, nga dili na ta mag apil, -apil sa kalibutan kay hadlok tag mabulingan ta. No? Giluwas ta sa ginoo aron ang instrumento sa pagpalapnag sa iyang kamatuuran diha sa kalibutan. Muna nga mo sangyaw kita, Atong ibutyag, atong ipadayag ang gahom kukma og pagkabalaan sa Dios nga arang magahatag og kasiguruhan sa kinabuhi sa tao. Ang ikapito mao ang ang ikaunom mao ang espada nga mao ang pulong sa Dios. Ganong espada man ang pulong sa Dios? Sa Hebreohanong 4:12 kay ang pulong sa Dios buhi og gamhanan og mas hait pa kay sa espada nga duhay suwap budulot kini hangtod sa kiniladman sa ug sa espiritu hangtod sa dapit di nag ang mga lutahan og kauyukan nag-usi sa kini sa pagtinguha sa unahuna sa kasing-kasing sa mga tao. So, gamhanan no, ang pulong sa Ginoo. Mudulot kini. Mao bitaw na diha atong simbahan. Dunay mga miyembro sa simbahan nga mangluod kung maigo sa so, wali kay nagtuo gibirahan. Pero kamatuuran kamatuoran kini igsuon. Nga di gyud ka maigo di mahilabtan ang imong kinabuhi sa pulong sa Ginoo kung wa kay gibuhat kadautan. No? Tek yung kama ego kung wala kay gibuhat kadaotan. Pero ang pulong sa Ginoo hait man mo nang modulot gyud kung kay binuo nga gibuhat. Dugang pa sa 2 Timothy 3:16 nag-ingon diha nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa og maposlanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuuran, sa pagbadlong, sa pagsaway og sa pagtudlo unsaon pagkilabuhing matarong. So mao na nga pagpamatuod kung unsa kami danon ang pulong sa Dios. Ang usa ka batan Kristohanon kinahanglan magasulob ni ining tibuok nga armadura nga gitanyag sa Dios og dili kay pipila lamang. No? Kay kung pipila lamang sama lagi ka sa sundalo nga lausik ayo og unag yung kang mamatay panahon sa gubat. Pero ang usa ka sundalo nga andam og nagahimos o nagasuot sa tanan nga armadura nga iyang gikinahanglan sa pagigubat ingon usab ni ana ang mindset sa usa ka Kristohanon nga makigharong Kristohanong batan-on nga makigharong niini nga atong panahon sa ni normal. Ang tibuok armadura sa Dios aron angay batunan aron makasukol diha sa pagigharong sa pagtuo og sa mga kasiguruhan may kasiguruhan sa pagdaog uban kang Kristo. Our Christian confidence in participating this good fight of faith at this very critical times of ours rested not only in human hands, dili sa ato mga kamot, but always in the hands of God. Naagyod sa mga kamot sa Dios. So sa 1 Timothy 6:12 na ay panambagon diha paning kamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat ka sa ganti nga maong kinabuhi walay katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa pag Sugid mo sa imong pagtuo at ubangan sa daghang mga saksi. Ayaw ikaulaw ang imong pagkabatanon nga Kristohanon. Now, in relation, yung man taga nina, tamo man, in relation sa generation Z, no? Gen Z, atong, atong i ni, pinaagi sa pagtakol sa social media. No? Social media in relation to Z, uh, Gen Z, life. Ang mga naa sa generation sa millennials o sa mga older people, gantong, uh, ko sa kong tatay, paghatag og cellphone, ang mga og cellphone, practice siya og text. Ingon siya, kuyaw, na na yung technology ro, no? Wa pa gani, kato pa ma'am tong kipad, wa pa gani, nilupad ang subri na na may reply. Hmm. Kiniting, huwag nang po dahil yun, ikuan. kaya pag ando pa, ang ear number mo, yung itik-scan. No? So, ingon, anak, nga na, na ka kuan kitang mga batan-on o kitang mga batan on oh, mo ingon dayon nga ay mga kuan ano na, na mga ignorante na na sila oh. kay eh, dili ilang generation dunay generation so karon ang uban ang mga older people may tanga tungod aning teknolohiya tungod aning social media na nga buang na ning mga batan-on sakto dili muuyon ka batan-on nga nga buang ang mga on tungod sa teknolohiya sa usa ka bahin tinuod pero sa laing bahin dili ang social media nakahatag og kaubuang sa mga batan-on sa, sa usa ka bahin nga naman kay wala magamit sa sakto. Ang social media. Pero sa laing bahin dili tinuod tungod kay ang social media naghatag og usa ka dakong oportunidad bisan sa Kristohanong batan-on. Nga naman, ingon dinhi, eh, social media is a tool. In fact, it is one of the most effective tool in sharing the gospel. Why? For example, doon na katong mga balita bitaw, kinsay nakasuway ninyo atong katong last year nga uh, sikat ka itong naay sa Japan katong bitaw, Mumu, Mumu Challenge. Naay Mumu Challenge sa una nga nagsunod ka adto, no? Pagsunod nimo, muindot to, to ato, saka og building nga uh, sa kinatumyan. Mo saka pud ka kay challenge lagi. ini abot ito tumoy mo. Next, okay, pindot ka. Lukso. Oh, lukso. Kahit tabo na siya. Kay maoy nasunod sa iyang challenge niya. Mura bag na, na hypnotize siya sa maong iyang gisunod. So karon, kung ang social media gamiton sa daotan nga paagi, mo resulta gyud og kadaot. Pero kung ang social media gamiton sa Kristohanong paagi, mo resulta og kaayo. So, no. While internet made information available to everyone, social media made personal information available. Like for example, Bisan ka mong mga nagasunod sa Facebook. Bisag katapusang putot sa lubing na napunitan na tagak picturan ipost. Bisag katapusang padong malibang ipost. Feeling kalibangon. Uh, George Longay, feeling kalibangon. Nga na mo na. nga, usahay. Angay na itong lantawon. Unsay mga choices nato, atong ipost po diha sa social media, sa atong uh, personal. Kay personal mana na. Information masairan. Masairan ka the way ka mo post diha sa imong social media mabasa kon unsay imong kinaiya no or do na pod atong gigamit ang atong social media pagpadayag sa atong mga reklamo o mga pagsaway diha sa atong mga mahal sa kinabuhi kung dunay gamay ang problema nga pwede raon ta istoryahan nga naramo parihan mo gipuy ang balay na ay problema gamay nang giaway i-post pag yung social media nga pahibaw ng tibuo kalibutan nga nag-away mo unya ang rason na bas giawayan kay walang lang mabinlig sundan. Iting paita kung ingon na nao na to paggamit. So mauna, nga let us consider social media, especially in this generation Z, nga it is a, a, tool, one of the most effective tool in sharing the gospel. So, like for example, okay, ako sa pagkatinood, three weeks pa lang, sukan so, pag lockdown, sige ko online Bible study, kanta, gospel songs, kanta po ko club songs, Ganong gituyo na nako o ganong wa ko ni undang hangtod karon tungod na sa mga testimonyo sa atong makikisuunan sa lain-laing nasod gani chat nako na personally rev kun mahimo ayaw undang sa imong kibuhat kay sa dihang na COVID ko no? sa dihang na COVID ko didto sa hospital ang imong mga video moy akong gitan-aw so mo nang nagsigog padayon ana Nagsikog pa kuan sa ako ang kaugalingon why tungod ane nga pamalandong sa akong pag-ingon nga social media is the most effective tool in sharing the gospel. Okay? So, I'm not belong to this Generation Z na ako sa millennials. But as a pastor of the church, I have to be flexible enough in every generation to cater what is necessary and to make the gospel relevant to every generation. Muna nga ako karon Three weeks pa lang, sa pagkatinood lang, na ako'y YouTube channel. Kung inyong isearch, kung naamoy mga data, isearch na ninyo, George Lungay sa YouTube, naanin mo tanan ng mga videos nga akong ipang buhat. Bible study, singing, gabi eh, last night, naglive mi sa mga CYF na people mga sa mga CYF na tagbilaran, naglive me o jamming with Jesus, gabi, musik, musikantahan. Then, aron dugnay daghang musulod, ngamutan aw, kaya siyempre, Teknolohiya man lagi, social media, I have to spend some time. Like for example, gabi eh. ko 500 pesos sa pagpanghatag o load sa mga makatubag sa akong pangutana mahitungod sa Biblia. So, ang nakadaog, sa Canada, kanada nakadaog, gikag-Malaysia, tua sa Singapur, tua sa uh, Taiwan, tua sa Denmark. So, nadehagi po sa akong Facebook, kung inyong tandaan. Ngano'ng gigamit, nako tungod kay kayo ni ni ini. Nga ang social media pwede na itong gamiton sa pagsangyaw. Labi na sa inyong generation, sa Generation Z. To make the gospel relevant. And now, talking of relevant gospel, nagingon diha, while the gospel message is timeless, dili, dili man limitado, ang minsahi sa Biblia or sa Ebanghilyo, sa atong kino, It must be presented to address the reality that this generation is facing. Unsa may kahimtang ug unsay struggle sa inyong generation, dapat ang mensahe sa Biblia muhaom um usab diha sa unsay inyong mga concern. Dili pwedeng ang concern sa mga CWA ug UCM impose ninyo diha mga CYF. O dili pud pwede ang concern sa mga CWF impose pod sa mga CWA. Tan-awa ro no? Diba? Kung mag-fellowship ang mga CYF, doon ay mga Bible quiz, doon ay mga Bible drill. Nanundog po ang mga CWCM, ana. Okay na siguro na. No? Pero, dili sa tanang panahon nga ang activity o concern ninyo sa CYF, i-impose po sa mga older generation. No. Instead, of first feeding the gospel, it must be delivered with compassion and empathy. Dili pwede ipamugos ang pulong sa Ginoo. Muna, nga importante kayo ang maayong relasyon o diha sa atong social media, diha na to ba consider <coughs> kung doon na ba tayo relasyon na mga tawahana. Kaya nga naman, like for example, Facebook. Ang tao nga kontra nimo or nasuko nimo di na mo friend nimo sa Facebook. For example, or friend mo pero nagkontra mo, nag-away mo, i-unfriend ka. Kaya na. So, samtang doon na kay friends list diha sa imo hang social media, meaning to say, maduulan na ni mga tao. Masangyawan na ni mga tao. No? with compassion and empathy. So, dili ipamugos. Now, discipling Generation Z. Kung saan ko na pag-disciple pag sa Generation Z, we have to consider the accessibility. Accessible. They grow accessing information almost immediately. No, Naanad mo sa inyong generation, sa Generation Z, nga kung doon na assignment, i-google mo lang. Huwag matod pa sa applicant nga teacher, i-google-google. Oh. I-google mulang, lang. So, naana mo gawas ang information. mo mukupya na lang ka o niya, ang uban mo create. Muna. Then, discipleship must be accessible to them. In what way? Even create multiple entry points for them to be called into discipleship. Muna, ikinong sa Deuteronomy 11, 28, uh, 11, 18 to 20 o sa Deuteronomy 6, 4 to 9. no? Sa so, may naana Itudlo kini sa inyong mga kabataan. Panahon sa di pa matulog, panahon sa inyong magmata sa paglakaw ninyo o sa inyong balay. So, yun na. Meaning, sa tanang panahon. Daghang mga entry points nga dapat alihan na to. Kanabi itong mga entry points ron. Kung pista, di ba, lockdown. O niya, bisagun sa lockdown, igo na yung, walto to miss ana, pero miss I. Pero ang discipleship ministry, pwede kaayo diha sa social media. Like for example, ang Beatles Circuit doon ay Facebook page. You can use this page to influence young people to become a member and join this group or page. Then, kinsay nag-admin ani, muhatag og mga inputs on sa mga verses, mga inspirational quotes, on sa pang mga pagdasig, nga mabasa diha sa mga kaubanan. Or you can post sa imuhang Facebook accounts instead of magpost post ka nga kining mga tawag, yung mga nada. Ang imo imorang igsuon. Oh, imong i-post. Pag-post diha og mga mensahe nga iya sa Ginoo aron ang imong mga higala makabasa. Dili aron ka daygon nga ingnon kang Kristohanon kun dili makabasa ug makahinuklog sila nga sa matag buntag do sila makit-an sa imo hanga account nga ilang mabasa diin ma-inspire sila or makakatpon sila or makapamalandong sila. So mauna nga nganong nag-create ko ani? Ako ang YouTube account, ang hidden agenda nako nga maka unlimited la online ko in terms of preaching and even singing sa mga gospel song nga sa ako nang ikaingon na ay mga tao nga niingon nga nakatakog katabang sa ilang mga kinabuhi labi na nga sa laing mga kanasuran So, tungod ni ini mga igsuon, angay natong batunan. Sa atong panahon karon, isip niya iya kita ni new normal. Daghan man nga mga kaguliyang nga angay natong nga pakigharungan, pero hinomdo mi lang sa kanunay bisan sa imong pagka batan-on Una, nga do na kay brand, branded ka. Ang imong brand iya ka sa Ginoo, Kristohanon ka. O kay Kristohanon ka, gamita ang tanan nga kapasidad, oportunidad Diha sa katilingban diin ka nagpuyo og bisan diha sa generation sa social media og teknolohiya gamiton kini nga mapuslanon alang sa dungog og himaya sa atong buhi nga Dios og ingon man diha sa angka ang kaugmaran sa misteryo nga gipiyal kanato. Dili kini excuse ang atong pagkabatanon nga dili pakita labot sa buluhaton sa pagpangalagad. Kun dili Samtang ana sa pagkabatanon, buhati og saktong hunat ang imong kinabuhi o ang imong pagtuo, samtang duna kapay kabaskog, samtang duna kapay daghang oportunidad, o samtang na pakay daghang mabuhat. And, to end up this reflection and lecture, tag-ingon sa Psalms 100 verse 5. For the Lord is good, His love endures forever, His faithfulness continues through all generations. Thank you very much. Amen o amen hinaot nga do na kamoy nakatunan ining e ato nga pamalandong karon daghang salamat sige og naalang siguroy mga pangutana ikuan e, lang siguro no i-type e lang or atong ibalik sa atong presidente on sa mga concern i-type e, e lang aron makabasa pug ko So salamat po ninyo mga batan-on sa inyong pagdapit. O ginaot nga doon na kita yung mga nakatuna ni ning maong nga pamalandong. No, si uh, si Uniros Orebelio, ang atong president. Si uh, Justin Clear Tadina. Uh, Jopri Oshones. So ganina si Kuan, katong Orebelio. No? Si Leslie Samako, Kurakan Samako. Si Husana Kina Floor. So katong mga kaubanan nga si YF, nga wala makakitaan eh. So ma-post ni sa ako ang uh, FB onya ako lang ning kuhaon nga video akong ipost sa akong YouTube channel. So pwede pod sila maka-review or nya kamo pod Uh, nga mga officers sa Bethel, pwede po mo mo subscribe sa ato ang channel ug makasunod mo sa ato ang mga live Bible study, online Bible study, kung doon na mo higayon. Matag Merkulis sa gabi og e, o sa gabi e, No? So, Bible study online na nato sa Matag uh, La City Media sa gabi e. So, search lang George Lungay uh, sa YouTube channel. Kung so, aron ma-validate ang inyong subscription, kay istrikto karon ang YouTube, dili lang kay mo click mo sa subscribe unya i-click po ng bell button nya all mutan tan out mo una og at least 2 minutes sa video una pa mo subscribe no aron ma validate kay og igo na ka mo subscribe wag tangon ra ka so pag ka next day no so dili nakakasunod mo na i, uh, orientation ron hinaot makabiswayf na tapuhon so puhon dong magampo ta sa si Ginoo no kaya bisan gani ang mga pastor nagplano gyud nga mag uh, fellowship mi karong December no diri De sa atong iglesia sa Tagbilaran kay murag perting mingawa gyos mga fellowship nato no so salamat pud kaayo ninyo sa inyong presensya kamo mga officers so kung say mga concern kung say akong ikatabang o among ikatabang so kontak lang no makontak ra ta contact So si Eric kami Aumentado, murag karinti ni nako da kay Aumentado. So kanang akong middle name Aumentado na uh, A Lungay. So Aumentado akong mama. Sige. So dunay mga pangutana? So pangutana o clarification? So, Actually, every Wednesday to Saturday ko sa gabi ay mag-live. Ang Wednesday, Bible study. Dayon, ini inikahuman sa Bible study, mag ko so, sa mga gospel songs, Christian songs. Dayon, pagka pagkahuybe sa gabi ay uh, love sa mga kantahon na, na So, jamming po sa mga uh, kaubanan sa online. No? Pagka-berne sa gabi Bible study na po niya og napay oras, kanta-kanta gihapon, mga Christian songs. Pagka uh, Sabado sa gabi eh, either puli-puli na love songs o Christian songs o niya, uh, kung mo kung mutambong mo, makatambong mo ng Sabado sa gabi eh, manghatag po ko o mga load. No? mag ko sa mga ngan, sa naanit, lantaw, base sa mga mo, mo hatag o comment. So ako nang ipangkuan, rafol raffle, or doon ako'y questions niya. Kinsay una na makatubag, uh, mang load para gabi eh, no? Dahil nakadaog og 30 pesos load, nakadaog og 50 pesos load, nakadaog og 100 pesos load. So, ayan na lang, aron nga, uh, ma, siyempre, makikumpit mong man po tadi ha sa social media. So, ingon ana, ang ato ang uh, paagi. Aron lang yun, makakater ta sa pagsangyaw. Oh. Sige. Sige. <clears throat> Wa na dai uh, Yuneros ikaw moy uh, Yamada dai ha kung okay na. Pero base o basing ta pa poy mga pangutana eh uh, e chat lang. So salamat pud kayo ninyo. Sige kung dai Yuneros magagad ko nimo kung okay na uh, before ta ato nga uh, himuon ang atong mga pag -ampu basig na po, kamong mga naka-online pa, basig na mo yung ganaan pang-shout-out, inyong mga pamilya, aron maso makuhaan po nato. Or doon na mo yung mga prayer request before sa atong closing prayer, so pwede po ninyo i-chat diha. So, sige, so mga shout-out, pwede, or inyong mga prayer request, pwede. Sige, kuhaan lang, aron mga kiter po nato.

punta nga soon magkita-kita -kita, -kita na tanin Puhon, puhon. <coughs> Pray request ni Rose uh, para sa mga students rev for more strength and power sa ilang mga klase. Yeah. Okay. Sige. So, before sa atong uh, closing prayer, atong uh, ako ano, <clears throat> So wala lang prayer request kay atong tapuson lagi sa atong uh, pagampo. So mapaabot ko mga two minutes kasi napay mo delay. Okay kon wa na, do ta sa presensya sa Dios alang sa atong pagampo. Pag-ampo kita. Labing balaan na laigo ng mahigugmaon namo nga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo ginoo. Niining higayon, diin imo kami nga gihiusa. Imo kami gihatagan o kahigayunan nga makaduktungay kami. Pinaagin niining social media. Diin o Diyos kami nagapamalandong sa among kinabuhi. Labi na sa kinabuhi sa mga kabatanunan. Ginoo, Salamat sa mga pagtulunan nga amo nga giambitan. Ginaot nga ikaw, padayon nga magahatag ni ini sa kaligon nga gikinahanglan sa mga kabatan unan Labi na nining panahon nga mahagiton kaayo. Nining panahon sa pandemya. Tanan nga aspito sa kinabuhi Ginoo Apan sa gihapon masaligon kami sa kanunay nga ikaw makikuban gayud kanamo. Tabangi ang tanan ng mga batanon, diha sa satags tag-satag sa nila ka mga pagpaningkamot, sa ilang nga pag-eskwila, hatagi og kadasig, hatagi o giya, kaligon o gahom, nga makalahutay sila sa ilang mga pagpaningkamot alang sa kalampusan, sumala sa ungrasyag kaluoy. Ang ilang mga ginikanan nga nagsakripisyo sa pagsuporta kanila, bisa ng mga nga ipahigayon ang tanan o Diyos, taliwala nining mga hagit, nga kami usab, makabaton sa kanunay, o kaligon, gikan gayon kanimo. Ginoo, panalangini, bisan paman angkatibukan katibukan ng hukbong sa Beetle Circuit sa mga unan, tabangi ang mga officers, ang mga kasimbahanan ni Ini, nga unta, makabaton ka noon kay usahan, sa pagsugako o pagsanong sa imong tahas ng kanila, kanamong katanan, sa pagpangalagan, imu ginoo, nga mapuslanon o ok, makaluganon sa gihapon among kinabuhi, ug kami, madasikon, kanunay, diha sa among tanan, amo nga paglahutay. Kining tanan moy amo nga mga pag-ampo ug mga pagpasalamat. gisalig ug gitugyan ng ang tanan sanggalan sa ngalan sa mo Ginoong Kristo. Amen o amen. So tugod ni ana mga igsuon sa mga pa akong ipaabot ang takos nga pagpasalamat ngadto sa tanang mga opisyales sa Betel Circuit sa CYF ug sa mga kabataan-unan. Pinaagi sa inyong presidente si Yoni Rose Aurevelio o sa tanan nga mga opisyales mga bimbro sa tanang mga kasimbahanan nga sakop sa Beatle Circuit, mga kapasturan, mga pangumusta, alang kaninyo, ogang ang Diyos kanunay, magapanalangin kanatong tanan. Amen, og amen, og maayong hapon, kanatong tanan.